Sayran nato ang sugilanon sa mga gigikanan nga mga batang lumad sa Mindanao nga gidda dinhi sa Sugbo. Ano ang report? Dili matukib ang kalipay sa unom ka mga ginikanan human magkuha nila og balik ang ilang mga anak dihang nawagtang kanila sulod sa taas nga panahon. Usa ka inahan misaysay sa Kalbaryo nga nahiaguman sa pamilya human namatay na lang kuno ang iyang igsuon kay wa na niya igkita ang duha ka mga anak sulod sa duha ka tuig. Mao kini ang nakaaghat kaniya nga mabawi ang duha ka mga pag-umangkon nga maoy panugon sa namatay niya igsuon og sa iyang anak usab nga niya sa Sugbo. Uban kanila ang ilang tribal leader ug ang Municipal Social Welfare Development Officer sa Talaingo, Davao Oriental nga maoy tighubad sa pinulungan. Kalabanan to gaynawarin to anak din. Ang iyang giingon sir nga kanang akong anak isa ka buok na ako'y duha ka pag-umangkon nga kanang akong pag-umangkon din na nga duha maunay murag na matya na sa inahan tungod sa konsumisyon niya tungod sa iyang anak nga duha ka buok nga naabot na po diri sa Cebu. Misugot sila nga dadon ang ilang mga anak sa kondisyon sa Davao lang kuno unta gusto nila makatungha ang ilang mga anak. Usa ka magtutudlo giingong mipapirma kanila apan wa sila makasabot sa ilang gipirmahan. Gisaaran sila nga makauli ang ilang mga anak human sa usa ka buwan apan wa kini mahitabo. Sugot kay sir, so nakapirma kay so wa ka mo pakasabot. Nagsugot daw sila sir. Unya di man pud sila kasabot kung unsa ilang gipirmahan sir. Nalipayad sir. Tanako kod ka anak ko. Nakapirma kay haran sir, pag suman kay asa maulit anak niyo. Pagkapawa sila man ulit anak lain, ko ang sindikato ang kay sir. Naay nag-adto dito nga maestro nga papirmahon sila sir nga nananghid nga dalon daw Davao. Karon ingon daw dito nga pagkaugma paulion ilang anak pagkaugma wa na gyud abot na lang ang panahon nga wa na gyud nila nakit-an ang ilang anak. Gisindikato ra daw sila. Ilang gipanghimakak nga nakaistorya nila ang ilang mga anak kay wa man sila'y mga cellphone. Kung ko inkantet ini kanat kato. Di mapareha sa ilaha nga bisan pag madasmagan nila ang wa gyud daw sila nahibalan. Bisan pag unsay ibutang diha, Ya pitso ti kato. bisan kwarta gani, bisan ilang ngalan dili man gani sila kahibalo sir. Supli kig no Dili gani kabalo daw sila manukli. Kabubuton usab sa mga ginikanan nga mga og tabang nga gidasunan usab sa tribal leader ug sa MSWDO nga maoy nangayo og tabang sa dakbayan sa Sugbo nga maoy nangayo usab og tabang sa kapulisan. Salamat po sir nga nakuha namo ang mga bata nila. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.